Mga igsuon, adunay post bag-o lang si Brother Alado, no? Strongman Alado, usa ka member sa SDA nga apil po sa 3A Media sa mga sabadista, no? I don't know og maka sorry sa word ha, makaingon ko ba nga tarong pabaka na nga panghuna-huna. Ang matod pa sa iyang post, makita man nimo diha atong ibutan diha sa screen, no? Nag-ingon siya nga suway kuno iyang gihagit ang mga CFD. Suway kuno ingnon ang tanang pari sa Roman Catholic, apil kuno sa Vatican, unya pamisahan kuno si Strongman Alado kung makatoliko ba. Nya tanawon ko nato kung naabay epekto ang maong pamisa para niya. Mga igsuon, kana nga argumento mura man og gipresyum na niya daan. Unya ikaduha, this is somewhat blasphemy. Ano bang murag iya bitaw gi kaminusan ang grasya sa santos nga misa. Unya kung inana nga panghunahuna, lisod na siya mabag-o, lisod na makonvert tungod kay napakita raman ni nga sirado na kayo iyang kasing-kasing o hunahuna. Sala ba na diya sa 6 sins against the Holy Spirit, resisting against the truth, no? Nasayod na siya sa kamatuoran nga ang simbahang Katoliko tinuko ni Kristo, pero magmagahi siya sa iyang kaugalingon sa pagdawat sa kamatuoran, delikado na. Ikaduha, kanang gitawag nato og pagpadayon sa pagsupak sa agda sa grasya sa Espiritu Santo. Sure man ko kinituhan na hinihinay nang nakasabot may tungod sa kamatuoran sa simbahang Katoliko apan nagpagahi-gahi, no? Mo nang I don't know unsa iyang hunahuna kung anong iya kadtong gi-post, no? Hagit nga pamisahan siya aron magkatoliko. Brother Alado, Strongman Alado, ang akong ikaingon bro, no? Convert kung nakita nimo sa imong kasing-kasing ang kamatuoran sa simbahang Katoliko, dili na misdil nga imo pang i-request nga pamisahan ka sa tibok kalibutan. Hinuon pag-discern, pag-ampo, pangayo og grasya sa Ginoo nga unta makita nimo ang kamatuoran diha sa simbahang Katoliko. O kanunay mi nga nag-ampo alang kaninyo nga mga nahisalaag nga unta makakita sa kamatuoran o mahiusa ta sa usa ka simbahan, kay mao man ni ang gusto sa Ginoo nga diha sa iyang pag-ampo diha sa San Juan, no? Nga amahan hiusaha sila ingon nga ako gikaw usara. Nya mao po ni ang gusto sa Ginoo diha sa San Juan 10:16 nga daghan pa og mga wala mahisakop, daghang pagkarnero nga wala mahisakop sa akong turil. Tawgon ko sila ug kung makadungog sila sa akong tingog, mamati sila aron nga sila mahiusa diha sa usa ka lawas ubos sa usa ka magbalantay. So hopefully, no, one day si Kuamitaw, si sukdanan sa kamatuoran, si Brother Amik, so sa una sige pa miog comment ana, tinubagay sa comment sa mga post niya sa iyang Facebook. So kay grabe man na og hatred sa simbahang Katoliko, grabe og kanang hatred, no? Sige ra may post argue ana kauban sa mga sa FD po, sige nag-argue, pero wala ma usa ka adlaw daw gihikap sa Espiritu Santo, open lang gid pod si Brother Amik, no? Mo ray nakalahi amigo man sila si Alado, mo nakalahi ni Bro Amik, open na gid kaayo siya. Unya wa siya magdumili sa iyang kaugalingon, gidawat niya ang kamatuoran, dibalik gyud siya sa simbahang Katoliko, no? I mean ibalik gyud sa simbahang Katoliko. So ang ato ang mahimo amo kang iyampo bro, Strongman Alado, nya hopefully makita ka og peace sa imong hunahuna og kasing-kasing panahon maron sa Lent, mamalandong, paginulsol, no? Nga tinabangay ta kay wa man tayo laing goal. Ang atong goal mao man nga atong makabot ang gitinguha nga kaluwasan. So God bless.